Masarap. Ulog. Bangko. Hindi na. Kahit yung masura. Ano eh? Wala ko na pa mo. Hello guys, nasa farm ako ngayon, nasa bundok. Nasa ibabaw ng bundok ako. Ngayon na ka mo dagat? Ano yung nagad? Itong aming bahay kubo. Bahay kubo sa uma. Buhay uma kita yan ah. Ano sini? Kalbo mangkolo. Chicken manok. Chicken na manok pa. Chicken with turmeric. Magluluto tayo ngayon ng chicken. May gata with turmeric. Adaman. Ouch. Ay sus. Ouch. Yoy, mama. Wala kikita ti mama. Mama. Titinubig. Titinubig. Tubig. Oh, pait view. Masanggut. Okay. Nuting ko. Mamis na ito. Hatok na ano? Hatok. Masayaw, sayaw. One glass lang eh. One glass. Masayaw, sayaw. Ang cellphone? Ang suka. Balik. Itong lakog. Oh. Pagkatero tarang baso pagdarap baso. Picture mo? Baso lang. Chicken ka mo. Mahitong pato. Ano yan? Ano? Turmeric? Turmeric. Sering kita kali ati ni live. Ati di ba? Papal pag Yung ko sa dong baso ng baso. Oh, mainom kita, mainom. Ato? Turmeric. Itloy ah. Ginger. Kepri human Dere. Mag-iba. Okay na ito. Okay na yan. Ito na. Okay na ito. Isa lang. Habubugad-la. Ano, dwarf? Ikaw mga chok, Winnie. Winnie! Yay! Nag-post mo nga na kakain? Oo.
pakianak ang lagpos dito. Ginihi mong asukar. Pinakianak ang kumad to. Ano man? Di mong kunong maaram kaya at maladaman na kuanan. Iyay? Kaya nagkuhan ko. Itong halimbawa nga naging 5 gallons, mga pira ka kilong asukat na himo. Diri maaram. Oo. Tak pilaan ay uday bis maluto. Ngunto ko tao, boss. Ngam to ubos. Ngam ka. Sapa. Kuno kung rahan kuan. Tunay na asukar. Asukar ito. Sara. Wala man iyo sara. Kamot. Hello. Tuno la tuno. Shit, haruy, shit pa shit goodan. Tuba. Yaw hikaw kuno shit. Haruy. Tamis man. Agi man daw pa ungod bawot tuba handaw. Handaw. Atin rasa tuba. Tatamisan. Tuba. Tagay tayo tuba. Natural tuba. Atin tatamisan. Para man silot. Ay, pagbutangan din daw. Naagahan na ani ibang tamis. Atan. Hinrarasahan. Ikaw, Queenie. Atan tatamisan. Pero may silot. Oo, tatamisan. Mo pwede magkuhan silot tapos itong tibubutang nga asukar. Sige. Tatamisan. Hindi ko. Kadi ako nala. Agay napatambok ini. Sige. Man, Queenie. Sige, mana yun ka? Yeah. Rasahan. Yay dito ba? Tilibit. Ew, kat. Ano he? Charger. Mahuram ka? Mahuram ka? Sino nagkuha? Di ka nasarit ha? Bad iton. Sige, kuha ah. Sumiri nga nakuha. Asyat pagkuha. Dir kay maglulugaring ha? Ay, sini. Di ka makalbo ka. Kalbo. Asyat muna sunod diya. Ito niya natin may bubutang no? Kanan ikaduha nga ano. Hindi maagos mo ini. Dilatan hiluton pamadundaanit nga iyakuan. No? Aw ano, pwede bubutang na. Ha? Sambaha. Eh. May sabaw. Beto, niluto nila kiya, dida. Yay? Light oil. Ah. Tangan na ano? Tak, pigadlaan ay. Kidamot sabaw. Para second extract gata ng niyog.
Salt. Ayan, uri mga talap pa. Alot mama. Taawon. Damo pa. Nangangala sa Elvira. Tapos ko si Mala sa mga kuwan. Hindi man na daman ito. Oh, pero mga dukaon kasi mana sa buka maka. At karang ginawa, diretso makakuha. Hindi nagtsatsaga. Taas mo din just usulak. Ulap siya. Betong, kay bis isarabaw. Magkasalo. Aps, talbos. Talbos ng kamuti. Magtuba. Hinohimi. Duduhan adat nato ba ug liwat iti. Bay, di ba kinasa ka? 20 ka puno, damo ito. Nagdidi na mo. Daghan. Dawat-dawat na madugang. Magtigda nga pagdaw. Nagtura naman piskan suya. Mabango na, mabango. Wow. Yay. Wow, luto na. Kala ko tubas, Lorin. Wow, butang na. Yummy, yummy na. Sarap, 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 sarap. Takay. Wow. Ano nagihinaw? At ano, gadbay ako. Dire, mahamis ito. Sumur na nagihinaw ka. Tiga ako ay. Asyatit buhay uma. Simpleng buhay. Wow. Iya, betul na sila na. Asin sa lana. Talbos. Dire, unina, ano yun, kamay. Sakto na ito kay pagkulo. Matay pa. Matay. So, Wala ito, bitsin. Ito mo apa itong simple da. Tapos, Talbos. Ang talbos ng kamuti. Oo nga ni. Naku, naudugin eh. Napupuno ng lakatan, no? Kaya itong harani na mas balay na lalakatan na. Oo. Kung na dinangkugon. Asya mat maupay. Yan na kuan lakatan niya. pagbalik nyo din mama, kung kada kung kailangan may balik para matatawan. Yung ang higda. Ayaw man, bibi, ayaw. Niyo kay may bukad, ayaw. Ayaw itong kay bukad. Bangin ka. Pagbadlahan. Wow, malapit na kami kumain. Kinita ka naman makaw. Iyang palo-palo. Sa silong ikaw. Iyan daw ni mama doon. Marila ka to. Nagkakantan.
plastic pagod biwad to. Kay dagat. Kapit ko ang dagat, oh. Yeah. Mga tamsi. Kabundukan. Kabundukan, karagatan. Di pa siya direct. Wow! Luto na! Ano't ngaran hin eh? Ginataang manok with talbos ng kamuti. Wow. Ulams. Sus, nagkatay ko sa. Pagunaw man. Paghunaw, bibi. Teman, paghunaw. Butan sabaw. Luwag man. Atehan ang luwag. Awa, ada. Luto. Ito na tagduha. Sabaw. Kadat baso. Oo, hala. Sige. Ito rin siya ko ng papabibig kayo. Para makain nga. Maro artikel lang kuti ay. Hala na, hindi na ka mo. Sige na. Kukuha nito. Sige na. Tagit adto tak nga usa nga kuang kuado. Hay ditet nga usa nga dahon. Ilarom. Didilaak didi. Bakit kalbuya di pupunta? Kamu kuan. Tama upay didi. Sige na didi na kamo. Nama, Kainan na. kain udto na. Didi. Dida ka mafi. Adak didi. Tangan niyo. Ya, luto. Tama resyo. Didi. Dong mag-isi ate magdidiretso. Diriton. Dihay. Sige daw, isa dito yung tako. Iya mafi. Sala na latak. Pasuon. Wow. Wala, nanganit ka na ate ko nung tagi. Okay. Diri kita tigo Sige, didi. ito. Ano ba? Dagdag iton tira. Itakon ni iton nga pako. Hihi, pakot ak pako. Kanin luto. Iya pinurukan mo man iton. Kanan luto ba iton? Dito ka luto. Ala. Kanda mama iton him kuya, ikuan nga dito. Diri tigo. Di ka luto ba pero di ka paroko. Diri. Masarap. Bangko. Hindi na. Kahit yung sura. Ade? Wala na kamo. Abot din na sila pagkakuan. Nagtatay. Hindi na sila pagkaburod. Pero mo na mahin. At oh, git kan sini. Putik sini. Daw paparokon at kaunan. Ano wala para malubay. Sina na sina. Puro na dito. Kau na. Niyari kay bida. Sige na mama. Ada mo dito kuan. Oops. Ano man negro? Kain tayo. Nora man na. Manak. Kartehan mo. Maram ka nga diri na kakuan. Bibil. Pagkamoton. Sus. Bastos mo mo. Ito didi na. Kaya. Sino makaw duman daw? Ida didi. Mama. Hindi naman. Pero ko dia di ara din he. Siya po. Siya, sige na mama.
Kaong kita Jigo, no? Pareho kalbo kita. Ay, di siring pangaon. Pangaraon. Kung ako kumaltibar doon, sumikat ka. Sige na! Sige, nilatat mo. Video, ha? Yan. Lupig ka ni Queenie. Mang titirok niya. O, patungin ka mo. Di, Paul. Tama. Ang di makuha nila. Pero lalat habits. Hindi mo nakabala. Kain tayo mga pangga. Oh. May chicken. Yan. Kainan na. At doon ang nagluto. Lunch break. Makalbo kami. Wala kaming plato. Ah, din po. Tignan. Daw ng saging. Siring bibi. Kaon. Itas manggad karaha kay ito man liwat. Ida kay. Kuan. Parang putik na karaha. Uma. Kay kahoy mataas, hindi man silin. Yung pratuhan ko tigabihan ko man ang dito ka. Ano yung surat Jigo at padabala yan ah. Ah, ito. Ganun niya sura. Ito nga, dito ko sa kuan. Baboy. Dako nga kuan. Chicharon. Bakit ka matanda ko ng ibig? Baboy. So nag-aaram siya pag nakansero. Nag-ihaw hiya. Ma'am, Ang surak. Ano yung nangangahaw? Surak. Ako ang lolo. Waa. Paano nila po? Na. Butang dida. dapat ano? Ano? Wala kuan hiimi. Dito tira maka hiya makaon ha era. Oo, may ngani ihawalan ayam. Ihawan na lahiyan ayam. Puro Kana yung mga ayam. Lilitan. nakaon konsuga din ayam. Paano nga makigulping na ako si Iban? Di mat kinakaon. Loro na ti karni. Hindi mo dahil sa pang nagsarabin ayam. Hindi mo sa lagi. May sunog. Sa may tanong, ayam. Salahin oh. May didat na ayam kay may kuno amo gin patay. Din. Ano? Dida. Yung patay ang ayam, ano mo? Di patay mat ayam kahit amo may darang hulin gan. Yung tao dalaga nito. Hinon may darang hulin gan an ayam kun an amo. Tagada. Masing ka may darang hulin gan nag-away an ayam nga han amo. Sarap man. Na, Ano pa man? pagsabaw. Okay na. Ay pa man usa. Di matada makani imi.